Misa ka na sa sobra 60 ang kumpirmadong kaso sa diarrhea sa Turil District sa Davao City. Dugang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, luyo sa pagsaka sa kaso sa diarrhea sa Turil District ang niabot na sa 61. Nagnegatibo sa waterborne disease ang tubig nga gikan sa Davao City Water District base na sab sa resulta sa ilang water sampling and testing. Samtang wala una gitugtan ang pagpamaligya sa mga street vendors dadto sa kinigatawag nga Rasay Street sa Turil District. Human nga sagad sa mga pasyente gikan nagkaon og street foods sa maong lugar una sila nakabati og mga sintomas. Gikumpirma sa Davao City Health Office nga 61 na ang diarrhea cases sa Turil District. 7 ang gidala sa Southern Philippines Medical Center kung asa 3 ang nakasinati og grabing kalibanga og severe dehydration. Samtang sagad sa mga kaso na confined sa St. John of the Cross Hospital. Busa, buot sa ospital nga dungagan ang ilang bed capacity. I would like to ask the permission from DOH that starting today, I'm going to admit 3 or 4 patients in a room so that we can accommodate those who need to be hydrated. Because at this time, we still observe the protocol of not mixing patients. Subay sa pagdaghan sa kaso, gikan sa 12, nahimo ng 14 ang mga barangay nga dunay kaso, diin pinakadaghan ang sa barangay Lubugan ug Turil Poblasyon. Part of the city health, why we have namurang nadugay ang among resulta is because we are doing the quantitative. So nagi na sa sulod sa laboratory ang water samples and ginakandak karon ang currently ang atong water testing or analysis. Una na gibutyag sa CHO nga posibleng gikan sa kontaminadong tubig o dili baka sa ikaon sa mga pasyente nga street foods ang hinungdan sa pagkalibanga. Gibutyag sa Davao City Water District nga base sa resulta sa ilang water sampling sa mga lugar nga apektado sa diarrhea, nagnegatibo sa E. coli o total coliform ang tubig. Buot pasabot, dili kontaminado og luwas imnon ang tap water gikan sa DCWD sa maong mga lugar. Based on these results, we are confident to say na ato ang tubig yun na ginaprovide sa ato ang mga customers, it's safe for consumption. And meaning, dili na nila kailangan mag-introduce ng additional pa na treatment method. Nagkuha na sab og sampling ang CHO sa street foods sa Rasay Street kung asa sagad sa mga pasyente didto na ngaon una nakasinati og suka kalibanga. Kini ang Rasay Street dinhi sa Turil, Davao City kung asa gitudlo sa kadaghanan sa mga pasyenteng nakasinati og diarrhea nga ulahin ni kaon sila og street foods una pa man sila nakabati og suka kalibanga. Busa, gilayong gimando ang pagpaundang sa pagpamaligya og street foods, samtang ginahulat pa ang resulta sa laboratory test result kung unsa bagay hinungdan sa pagsuka kalibanga sa maong mga pasyente. So 24 ang na-admit, 24 ang outpatient o dahil 13 karon with ongoing verification. Sara, gidugang sa City Health Office nga mihatag og instruction si Davao City Mayor Baste Duterte nga makipag-coordinate sila sa linga para sa mahirap alang sa assistance sa ihatag sa mga pasyente labi na sa hospitalization. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.